Tapi antuna di kia pakadakla grupo. Kami akan libutong surunia na bibibida di suruno Islam. La yasiqan ha illa halik na daatawa pamana sumaylay sa giyong talaran ninunta na pamana biya binasa. Ay mana ni pamana dita do pakagiraw kia bergana ko sa mga ulama ini. Api yang ulama. Nanto na yung Rasulullah. Sa mga hadith niya kini Ibn Mas'ud. Matati kini Ibn Mas'ud. Ang natinabay na makum na julusun. Inda Rasulullah. Khatta mustaqiman. Faqala hada sabirullah. Thumma khatta khututan an yaminihi wa shimalihi. Faqala hadihi subul. Likulli sabilin minha syaitanun yad'u ilaih. Hadithun sahih. Ay man ang ito akuan na bito na kinabit ni Mas'ud na miyagay sa tingin na naman umuuntod kami si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gumiura sa tingin si Rasulullah sa paman na mati dua guris sa tingin agyenan ilalan akitu si Allah ilan yaginan ilalano Allah sa sati man na guris Oriyan na tingin bin Mas'ud na gumiuris ko paman na kawanan niya na diwungin sa madagla guris na tingin na hadihi subul Gaya tingin na madaglalalan na umani sati manunalalan na adna syaitan apa na nawag. Mana niyan na api ulang apile nga may kalumin yung taguris na syaitan mo. Antay mitulong sa syaitan? Subhanallah. Likulli sabilin minha syaitanun yad'u ilay. Mana niyan na ulum yung kasagyan mo to paman na matitulala na ay nibaga ko Rasulullah na aya mo man na miya tarima ka na pananaw mo setan ang yugit sa giyong takapkilay ng ulama. Ano ba yan miya pa man na aya miya tarima ka na so pananaw mo Rasulullah na ato na ikiya pa man na kiya pakarego mo Rasulullah sa gina nalalan yan. Na miya karerego gina nalalan yan. Tunetigyan, tinasataftari ko ummati ila 73 milla kulluha fi anna Qila man hiya ya Rasulullah? Qala man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi. Manag yung tahadid lang tanong ito mga papaman na makalalangag ba kung tumitin. Wait na dito katawan o begitu na manhaju to ini tulad Rasulullah. Ay man ang tahadid Rasulullah na tigyan na umatakan bago daw akan nagubagi sa 70 ka lumpukan. Langon nutup pa ka suko, langon pa ka naraka. Langon natigib pa ka naraka. Inong tapos isa. Ay ang mana na langon ribot. Di ka pa kagiraw. Di ka pa pungiraw. Bakit may naman ito mga ulama. Tigira na ganun kanun na kaya nga pa man nakasusuko. Kurang nga nakasusimbagi man ito ka kurang. Okay, nasuka bagi ako benar na wajib. Na di ka ba ito makita sa kapupuna. Di ka pakipula kung makipula. Okay na. Wajib suka teruang sa benar. Anda ketu na mga ulama mato tigi na paman na ganun na kaya nga kapo ko la kaapian bida-bida sa okit na isesar ng iguan baka taros na ino mga de benar ito di kater utua miya kalan auto limpangan kasunod Rasulullah mitero sa gyan ko to pito pulo abutlo na langon bakasul ko naraka na bene pitero apya kami bida-bida kan kala man mo bakasul gadi sa sati man ang bakasul ko nangunta bakasul lagi yung ini tulad Rasulullah ko buris. Na ini sa Rasulullah tuno to agyan to paman na pakasuga. Na tinamangka na alamit lima analay wa ashabi. Sa din sa tawa ayang batin nagyan na sotin dugang liman to. Na usotin dugang mga sahabat. Ay man ani na miya kare. Miya kang bebe ka. Ileta no mga grupo iman to. Apian to ni minibugo grupo. Na rimbang nakako sabot mga sahabat. O mga bibibido ko mga sabot mga sahaba na natiro nga ribatan. Tapi kata nata na Rasulullah amangka na alamit lima an alaihi washabi pamana sadja taw ayam met didian na sotin gam na sotin ko mga sahaba. Giti pamana sa mga ulama na tigiran na kena belang na pamana iblalisen sa Quran na susunan na gisuso kang di ayam beduit ta tak sa giung takakap kilan sa giung ta Quran na inom makaayon si ko pamana tinuro mga sahaba na umama upaman na umariribat ka makakukuri nagkano ang aribat ka na upang ang tutarima ayat na pidigan ka o kasibutan ako Quran na susunan na sasabot mga sahaba api ang tunono nito giti siya kinapaman na sa Al-Albani na adna miya ka muna mga kamuda ng mga asyari
Nanibit nila to saya, kami akala lo to saya. Paman na mis na mga asari na paman na uto do sa bugen na di man buda ka kasba paman na ka kipentag din sa kunta ay po wala ulang masang kunta oras. Nangetal sa kunta masayra si Bimbas si Uthaymin siya kita pa. Albani gi mga to pamakuan na gi mga bito untan wa ahlus sunnah sa ginya masa. Nah, gitu po paman na mga sangudo na ipinibitiran sa buwan. Albani, si Syekh Albani rahmatullahi alaih. Ketika banyak dia udah paman ada urusan, paman dia kumapasangi kapag bisa lagi dengan anarki. Udah tidak apa pagi semuskan dalam sebagai pun sama ngaka sebagai paman dini bukan ada kelas sebagai. Suat tiga so paman akidatan anda tanah buah. Dia untai sakira nak kita bitiran dengan maga nikah sebagai kapag kiliran lo malam bersirana. Dia untai sakira ya Syekh maka kelaruan Al-Quran was sunnah wal ijma wal qiyas. Tinggi Syekh Albani paman na Syekh kan na paman na so akidah ni dapat kasulbun untuk kias. Na siya gitu miya apa mikir nating na Syekh afo nating giro nating pencoba kias. Siya so akidah na dilo isud untuk kias. Aya si isud ko mga hukuman. Na ba akidah. Di ko bakit batang yung pangya so akidah. Tigo pemana akhirnya Albani kaki pemana biaka yang malu sagina ni tinggal titu lagi na kurang gen na sudah santan lugu beso akhirnya tan pak ini tinggal di ijma adiga din udah ada di dia sakura nakusa hadis dan kaki tinggal biaka yang manusia na suat tinggal susah untuk mga sahabat sagian karena Quran aku gen na sunnah kanu ada gud am ala dolal dua tinggal pergi pilih amal Kedua tiga, semua sahabat saat pokoknya sabutera lagi yang nak Quran dan Sunnah. Dedek siran atau kasih siran untuk dia untuk sana pakadar dia jauh terpunya na. Kagi ada kaidah dia kan nama saya orang tiga nama ilmu salaf aslam wa ilmu khalaf a'lam. Itu kaidah. Paman ngaswa tiga so paman na ilmu mga sahabat na kini deskoto sa kanarakan ugid na so ilmu amya nga uri di ay mapigiran na sila ng mga saira na aya makatatarto. Ema na ninakurang sa mga sahabat. Na siya gito na burak sa madal na tigi Albania kung nga pakadar sa betul. Pamili ka kan wala buda am ala dalala. No tigi si sirang sa turuan unta ka madedeg sila. Na otero ang kadedeg sa mga sahabat na may hukuman biya karan ni kay wa papiri. Ante tumiyas kiya kung mga sahabat. Ante miyan kung mga sahabat na so Allah abuso. Sugi na utak kaya bantu ka kiran naknaba ka bagran lawas di kaya kaya bantu ka kiran wallah busura-sura na utak ako kuri kiran si kuwa gumang wallah. Na ugiraw ka dedeg sira nanti kami yang merakso Allah kami yang merakso Rasulullah. Ayah kaya orang sa kiya mo tapin baga kiran nanti kita mga sahabat anak kuda. Anak tingin na katan kaya rati nga sila nalagunan. Na inuman tingin mga pembida. Sekarang mga asaira nasalakaw kan ay parati ako mga ngaran wallah gusto mga sifatnya na so mga sahabat nasalakaw antay ko rin karkano ayat didig sa mga sahabat na sakado ikuan ada amiyat wag yung mga tao giti pa manasak na yawas yata kan sa mga watami na dini upakandak la sudibit paman nakapakinis kasagin ng ahlul syara kapaman ada pa kayo kapula paman na kapula lagi nung kapula sa padiin ada ba niyan umah ako na panganong hindi nga sulagam ka mga ko paman ng usara. Kada pa kay dati bidir ang iran ka na ba sila bugtong si usab to mga sahabat. Na ayaw ko isin yung gira na eno kanong mga bibidog sa mga sahabat. Antay benar sa mga sahabat. Naroon mo po. Kundi yung tulis bagiran. Utur kaya nas kami wala tidak mamimilig lugar. Awata kami niyo kapamanas kami na dinipsi sa piso. Kaunutin ko mga sahabat. Giti pa man na paman importante na lang si kay man na miya kadang natanto ang kabubo sa iran kay man na di na pang dagit na sumangan dengan mga ulama tanong ng mga asaira ulang kuan na paman na rela jaran wallah turu jaran wallah kamuta siya kini ang mga Uthaymin ko kini si ano nating ginabubnar kaso mga ulama asari na madam lagi sa mga ulama salafi. Nanti dia gini Uthaymin na paman na di na benar ka ilan yung tigil so lang nung yung kita ulama si kumani karn kumani masa kaya madalun na kuat harus sunnah ay po tingin na kada kalakapkil ya kira na magpupuan sila kaya ba?
Papasan niya na di kambrak. Apakah po itu sinabi ito sa ahlul kalam? Sira ni putun ahlul kalam bagi ang takambrak kira. Nah, so dalawa ka berak na mas ketekespatan ka di suulo anak wa. Kumbenar. Karena di sa Pilipinas. Pero piray asari simya kay dito. Na ino kay lagi na madag na nagiging to ako. Daw pagkataan na ng masalah. Apa yung mga bidaan na piyakairan na. At ito na pamunyiran ng Republisa. Piyang ilera na lang na mga bidaan, airan piyang uyan iman. Nag-expat ang kaatan. Gitu pa man ang mga original sa mga pagarian niya. Na paman na pananggila inyo uba ayang maagor ka na sa akidan niyo. Maladiyar gaso tamog ka, maladiyar gaso ginawa ka na mas malayar ka yung akidan. Paman na so bakay sa gini mo at siguro Rasulullah may tigang utang mo rin sa iyong nahalik may tigang utang masanarya utang na grupo pa man na mga Muslim ay man na grupo pa man na makumakapatsyag na rato na islumo at tingin na sa palagi nga sumadala daw sa apiyang bangan bigod bagyan nga rin ka sa iyong tuwa may bagod na sa iyong itadua kayo ay maanan nila ay pinakamala at kebenuga kepatan ka na sa akidan apiyang miyadar kasulangan taman manadir ka madasuo o akidat agiti paman na ini opini nga sa nga kwatan ni mato pagninang sa kuto paman na malalalim sa kupusutan o gyud mo to paman na benar o gid na paman na kailangan na dinyo bagang nagyong tadua kapay surasunutan na paman na nabis ka niyan na dinyo no timbagang kadua klaro na surasunutan na di ka din may binabi bubuah yan saya kinasas bimbas dat na ini isun. At yun na siya, na ito ginawa na nabdot ng mga duat, ang mga recognize ang mga duat. Kenapa na mga ulaban ng mga alaban? Ano nila lagi dami? Namya ka pepeti na ni akin ako pa ganin, kaya yan nun na ako. Maoy jag grupo ribat. Kasi bubas na malam rahmatullahi alayhi na malam magkikasumbaga. At tigin na, ay ilay naman ko. Mendubs ka na tingin na din yung bindu yung tadua. Ang tunong tadua, Allahumma thabbitni بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Pamana ya Allah na pamana tatapang sa puso ko benar si saging ya dunia na tama sa lumana. Mori to ni mga pinag saging talungan na mori kasi ko kapag isir ka umungkar na di maribat so kapenbeg ka. Na pamana nga na duwa pamana kita nunan ibubaga ka. Do yung ta pamana siya kini na biya kaysa na ini isa ka mga sahabat na kaya tanong Rasulullah liman yan. Tigin na pamanak tubo yung usta. Natignan mo sa ya Rasulullah tubo yung usta. Natinabay na tigin bagang ng edwa o paman nasi kulang ang mga masang mga sambil. Ang Allahumma ayna ala dikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Mga doon na mga timbang. Kaya pagnin ka ko Allah na diyo mo ito. Mana kayo suka kasi Allah mo Allah. Di ka man na buktitua paman atin benar ka paman nang atin juga paman na ape ka ala kay ulama na dinga kesarigan ato pa kaya mapamasan ng mawid udi ka paman na taufiq Allah ay buka kisdidat na paman na pakawit sa taufiq Allah ini lah amatan Allah panina ko paman na miya kareganan na napunan ng sumanga pakaisin sa Allah kapag paman na muna nga matatamar sa una bawa gini paman na mga ulama ahlul bid'ah na nakabutun sila sa paman na ulama kasi kung kamu baliran na nilimutan na misa sumatupad ng ulama ahlul bid'ah ulama ahlul bid'ah so na kasi kung mga salaf ayang nga nila ahlul kalam sa kumasawuan miyang una baka po na ay kaya paman na kaya lang ang panganan ahlul kalam na sin kumasaw ibang taimi nagyang na ng mga kuwan asyaira mga maturidi lang na paman na piyana ulirat sa mga ingaran wallah mga sifat wallah na inibitugiran na ahlul kalam Nindikan juga na ulama utua ahlul bidah. Nagini man to mga masaman. Na ila ni mamugag yang ng mga ulama kuan ahlul bidah. Ka paman na isar ka mga sibir na biya ka terusiran nga masakit sa pagtagsi
suwal. Ay po kung dikira na makasubag kira. Ay kailangan dira nung tamad habira. Nabirang kailangan ni kapag dira suwal. Kapag dira suwal. At di sa kira namiyan juga kan. Ayaw to paman na pagatakin niya naging unang paratiatan sa suwal na kumubasagin niya langit kaya tayo mitiro. So Rasulullah. Igira talo paman na ikatlo bagi ko pagagawin na suwal na kumubasagin kaya langit na marani ko dunia. Nasa katanon na perhatian tanong to pagpapaswal na di tanong ko pimikiran niya ito na kuwan. Kamu ba yan? Kagagawal ba? At imiya kaganin ang miya dengan yan, yang ini kuwan. Nagkaganin yan, so kababa, siya ko kita kabaya yan. Na di tanong katawang itong tawag. Nakasiratiran na umbog paswal ka, perhatian tanong na ito na ukit yan. Nagidutupad. Kuwan. Na piangan taksya gitu natigil na laman kang mga paman na Wahabi, tanong na Wahabi. Kabiyan ira sa Allah lagi dubuma. Apluy sa Allah. Astagfirullah. Paman na ay importante kaya gitu na biyakas pag na paman na ada tiya si Allah. Paman ay pagberat ka sa Allah sa buma. Yan na to paman na ada Isa kiraman na paman nakagipira tayo tanong na para siya kasusulay mitulong. Wayabka wajhu Rabbi. Adna butan wala. Okay, na di tanong ka to. Okay, na berarti ang tanong suwala na adna dunalian. Nabutulan doon sa kira, nakuruti mo. Katetigin so Allah sa mga ahlusun. Ganyan mo ito paman na nabiran kailangan nakapagod at suwala. Kaya kailangan nila nagyong mo ito ang madhabiran. Panita ko paman na elidas tanong kiran Allah sa inyo na paman ang pikiran. Syekh, pakaisya tan Allah syukran khairah. May patag si ko magiging may mga nabida na natubitan rin sa ito mga ikhwana. Nagtahid awalan wa yahdharu ba'duna ba'dan fi makhtalafna alayhi. Mana magsisya tanong sala ko judan ko sugud-sugudan na makoy baratan na tuminag siran sa mana da'wera nang ikaw payo sa isa hal nastajibuhum udahan nganan man na paman na kapag isa sa paman na di ba kami piyundakan sa akidah na di ka nung kisa ayaw mo kisa sa ang rakatan na may isa so akidatan apay ka pa ng mga tanong Rasulullah na paman na danyan mapakaisa sa umat na danyan mapaka bukan siya kupuso na naging takalimat la ilaha illallah ay maananin na da kay sa uditan ng may sa siko o akida ka pa man nagiti pa man na lagi at to mga padagrupo tigran na apia bida-bida gitu di man nagyang muto kaida apa man apia tanong bida-bida kasi ay ni na Asy'ari na Maturidi na na Ahmadi na Murtadi na kuan na di tanong kay sa ka ayat turian kung na trade kung man sa suki basta di may sa tanong ko akida na mustahil ubatan may ay manapula kay Cesar na may sa ginagawa. Tapos, na naman niya kakisisa niya ng media sa parate. At itanong may Cesar. Ay dahil sa itanong kakisisa na Rasulullah sallallahu. Dan yan mo pa kay Cesar sa mga umat yan. Uda silang masa sa timang kalimat. La ilaha illallah. Nangayapad siya pa man na la ilaha illallah naging na nakaparating sa ginta al-asma wa sifat. Kaparating ako mga ingaran Allah, mga sifato Allah. Meron siya magkabto siya mga muntasib. Mga Muntasib. nawasib. Boy, kaya ito niya ba't kaya na kita pa ba't yung sila sa mga muntasib dito? Ganda man ang muntasib nung tamim bro. di na muntasib ila Islam. Paman na muntasib sila sa Islam, paman na maging nga sa Islam, na paman na lagi itong mga Shia na yan tasibon nila Islam. Na walay suminan Islam. Okay, na so sa iran naklamano ba sila lagi do siya. Ada sila na naba sila bini sampai na nabida iran demi sampai sa kafirin. Wa. Pagiti pa man na sila na mga Muslim sila na ahlu al-bid'ah sila mo. Sumamo rin. Ando na mas mapia o sabi. Ano po nag-rex kanya ito? Mapagita, pero sa supuasan. Dipindi ng tao. Kaya man na paman na kalinin na safar na paman na mures. Magda ka sa bus na magirkong
pagda ka sa pilit ng bagay ko, nga piyato na ni pagdan ka na lagi mo na dugo nga, lagi mo bumakat na sa wala. Na udi ka mo ka, na barra at adimmat na kami ng qada. Nagiti ka piyato mo. O manong mo ka, na akas darok sana mo piyato mo. Eh man na sir ko tumagano. Na nasukan na pamaga di mo ba man na dabo mga panguwi di mapanan. Na paman na mas tupo po sa nakapaman nagyong tamar naman nang kapamet kaya kami nakawit sa bidan na. Nya kapamutang nya kan no nakambid ka. Malumar din na mas tumulog na ako. Kapaman na kaya kuno na pinang si kumasura-sura lagi mo to paman na si sirang ugazo minal gazawat na ba minhum na sa imo na ba minhum na muftiro. Nanda baro inimbinaw Rasulullah. Ay mana niya nasadza paman na kapabarwan ko sa tuwa duwa. Ang ito di mo pero. Napakay siya rin ito kong. Yung mutagalo niya na siya ni Abul Hasan al-Ash'ari na huwatag. Kuman na mito ba't sa kanilo mama taman sa sunyurat sa iyong puto kitab yan na duwa sa kanyang ori. Oh, alaiba na yung tamakalat Aliban sa na dami. sulit niya na sa makalapis na niya. Basi sa iyong mutagalo ba't yan na totally pa ma lango-lango na iyong puto anda nga mga pitiano pa man na itinazul yan na sumiyong paman sa iyong kaya susunod wal jamaah. Sundatan ang bukas sembaga na sa kanya Abul Hasan al-Ash'ari para kasabutan niya. Na ayang inimuta ano na siya ko 270 siya ko hijrat. Ayang mana niya na ganyan na utas upata imam. Kaso Imam Shafi'i ayang kaya upatin na siya ko 150. Mana niya na kung mapapit na nila na tamong dito magatos rato. Pamanang tadi katero sa siya kitini akuan. Imam Syafi'i rahmatullahi alayhi na paman na Ash'ari na miyakalan utuwa paman na kaangkop. Kaano may kaka-Ash'ari na idapun buta nagiging akuan. Nimbol sa Ash'ari sa midya niran na 70 ako 5 rago. Akuan. O 70 rago. Pito po. Ang midya niran. Na kaya paman na ay kaya pakaputo to sa ilmo kaya pa paman na kaya to kaya paman kaya kumakain din. Akuan ay paman na mga siyaw 10 rago na pagunta niran mo ka. Saya kini ako na Abul Hasan al-Ash'ari na may ito pa na miyawapat siya mayan. May ito pa. Na miyapang oro masih ina yan ni paman al-Jubba'i. Na si Jubba'i na sa kanin ni Imam al-Mu'tazila sa Baghdad. Lagi itu saya kini Mu'tazila na ay pag niya miyang guru-guru niya na muta karaway na yan na paman na Mu'tazila. Lagi itu sa kanya na paman na min ulama al-Mu'tazila al-Kibar sa kiyong tamasan yan. Tama sa kaki umawafat siya kini al-Jubba'i na tigil na watakulay na siya isang birat na mufti sa gini akwantan agamatan. Ngayon niya balo yung mufti na siya Abul Hasan al-Ash'ari. Kaya kung mabatpulo na muli din Abul Hasan al-Ash'ari na piyami migra niya naging kag-isang tawas na tanto ang malasun ka bakasin bago ang lusun na gusto uta sila kapag nagsubag sila ng uta mga ahlusun. Na member si Abul Hasan al-Ash'ari sa paman na kompetian aman lo matatag sa bundulan ng edwo. Kaya paman sumuota sila na did na bayra berat ang mga sifat wallah. Apa sa mga ngaran wallah na napiara-tera sa bagyo na damanan niya. Ito tira na alimong bila ilm. Sami'ong bila sama, basirong bila basar. Paman natira na ngaran wallah sa paman na ana ilmu yan, wid na ilmu yan. Da sabut yan. Alimong bila ilm. Ang pera tiya may ngaran Allah sa bagay na nawid na di bagay lai. Itir kong Mu'tazila. Ako. Na mimbar siya kini ang paman Abul Hasan al-Ash'ari sa bago akidah. Giyong kami niron binibuto. Kasi kanini pagganiron ng mga kapuan. Ugin na si Maranis kanya sa giyong na Maturidi. Kamuna niya ng Maturidi. Kira na isa. Kung niya ka pa sa miya kay Istifada tiya kini Maturidi. Na sukya akuan. Na ayaw buwa pa man na piaratian yan sa lagi uparatian ang ahlusun na nagyong tapito sifat ang sifat al maani na sulang-ulang ano sifat wallah na lang niya piana na miya bubung tarkian na miya rin kung sa gyung tapaman na mga Ash'ariyo ugait na nasumibubag ki Imam Ahmad ang mga kitabiyan na madar suka kumbati ang niya ni Abul Hasan al-Ash'ari madar so din yan hindi ka pag-study. So kailan yan, so paman, nagyan niya ka pa na, napakadugaw. Kaya man yung mga manag sifat Allah, nakapapamit na ito ng panito, will go. So tanong, sunang na ba? Dahil dugo, tanong ka na ba, tanong ka wala. Yan nagtanong sa Allah, sifat, yan napakadag na piyarat, yan tanong pa ka na. Na
Nah di tanong ginatun niyo kita kapakan gin lagi tanong di. Ay porta din ang piarat yan nga sa pakanagsuwalla akan nagdumada ko kalaya. Gitu ya tanong. Lay sa kamitlihi sa dala ada isa niya. Suwalla na pito rin ang nadua barukan yan. Na ano ba tanong ginawin na hindi niya barukan. Di kasuwalla na ang nadua barukan yan dumada ko kalaya. Nah di tanong matanong to na iko. Lalu menagi kita paman na kapubati Rasulullah sa gimuta paman ayat paman na wasamawatu mamatuyatu biyaminihi na Rasulullah na ipupuro na limanin na paman na kugunin na ngayakwa mga limanin kaya matumana na paman naging ang langit na paman na tegun Allah sa paladian so sa mga ginupa na tegun niya sa mga tinduyan na pangawin Rasulullah ginoon ang mga tinduyan na tunay paano to para paman na kasabutan ka mata na sola na barukan niya kasabutan ka ng mga tinuruyan. Kung na ka na baka giro, kami lagi ng mga tinuruan na ini. Ano meron baka lagi niyo? Di tanong ka to, kung na-ewa. Kung na berarti ang tanwa, lillahi yadan, yadi ko bijalali. Lay sa kamitli siya, pamana, swalla na adna bundalian, adnang balaliman yan, baba, paman na kararangitan, pusinga uwid na kena balagi duka singatan. Kita nung katanong to na rupaan aging na ng mga simbatan nadap na isin niya nun gabon makasosya. Yutir kan nanto na dukotan ko. Manag ka, may kamar, meron ka sa sotan na ko. Bakan. Bakoy ko yung mikiran nanto na kapakan ng hindi. Baka nagsalagid kada da iti ang kalait. Nagito ko, kumana siya kaya mula hasan na miyag di nangyayapan na awil na daw bitumanan niya. Giti ba man nasa urian niya ng mga ulama sa era na paman na miyan nasusupa kasi ng mga panawin. So sa bagigiran naging lima, natira na ay mapipigarsan na limo. So sa bagigiran na tinang nabalimo, kaya mapipigarsan na kudra kapag agaga. Isusupa kasi rin. Eh manan niya naging na peso ka panawin na nantay ko na lang tadwa ka. Lagi daw ta andas wallah. Nadua ka sa mga saira. Sa bagigiran natira na fi kulli makan. So sa bagi kita na paman na dadar pa yan. Gini matwa sisir ketan. Tanda pihak kata tolong Allah paman na miyagi po ano yung kanya siko. Alasan ar-Rahmanu ala khistaw. Sabbih isma rabbika asfal o a'la. A'la pinakamampuro. Nagito po. Siya kini Abul Hasan na kagir kumala mabade yang kumaman na kitab yang ini paman na Imam Ahmad na ayah ke oriano nakpiakan langkapian ayah madhabakan ayah kapitak na sumadhabu imamul muhadith na sumim Ahmad ayah mana niya na pamakuan na ayah sebut na noon na pamanakin na sundang mo kapito Imam Ahmad as kanina Imam Ahli Sunnah sa Mutawras na ini suratnya naging na ng mga kitabin o ito pamanan ibana ako yung tamakalat Islami ang na kuwan problema sa mga saira na may ka pitong nagiran ng Taiwan na tinang nabanin na yung surat na may ka pa sikop dapat tumiran na naman ako na tinang kitab yun na na dasa tirumiran na kitab dasa tirumiran na dinyan kitab ay mana nina kung kaya pakalangapan nino sa paman na ayah madhab yun sa madhab Imam Ahmad na ayah akidah niya sa akidah Imam Ahmad yun di kasap to isa pa man nakapasairan, natigiran na susupakan kami niyo, ugay na unutan niyo sa mga ulama amin, lagi di kini ay imaman nawaw no, yung kasi murag yan, susupakan kami niyo na sila tungkol tigiran unot sa isagin na mga ulama, ito na yung mapirpa ng isbagiran. Ya kalau butuh manutus sebagai paman na ibarat paman na sekanda ahlus sunnah kana miya ribet ka sa miya kaisa kaya magturun na sekanda gigugal ka paman na ito pakai nakapakapilidin bagi samsa pada ko kaya turun na tiyan na siya kinasam na lagi siya pa kamasagi ng isang mas na miya kalipas kukuha ahlus sunnah kamu turun ka sa Ash'ari na o ayat ikupit ka ayat kino nga kaida na unta kaida yung mga syaira na tunay kaida ira na al-aql muqaddamun ala an-nas ala nak lagi dunak unta an-nas
pamikiran pamikiran na mas mabagal adi sukuran na gusto sunnah, so hadith. Ino mga di, buto ko pito kuwan, No. Imam Nawawi di. So Imam Nawawi na min al-muhaddithin. Ustud na so Imam Nawawi na adna miyata uliya na ta'athara bi ba'di suyukh kaya pa man so kadaklan na ulama sa kuwan, asaira na min ulama Syafi'i. Na ta'athara bi ba'di na paman awwala ba'da so wid na qalil. Na so Imam Nawawi so Ibnu Hajar na kanabas kanyan, nabasiran asaira. Kanabera kugupita ka. So yakin ya ko na sarih sa sunnah sa dia kuwan. Min ulama al-hadith at yung dua kataw. Min al-muhaddithin. Mana niya na paman na mutuwa paman na kiaribot ka na kanabaka miyada sibo o paman na kabubuli mga sunnah. Paman, biya kay dito akaribotan na miyada miya pukas kabul sa diya mong tawan di. Ayan pagilin, nanto na kaida nga. Inumwadi. Sa katano ahlus sunnah, nanto na katano. Na so Al-Quran, wa sunnah wa fahma sahaba na yuti pakauna ang tanong. Ano ito yung kaida tanong? Na siya na nadi, ay pakauna nila na so alak luwa, alak. Yuti pa man na so sa bagigiran na miyabar siya naging na Quran na gususun na diya nagasana. Sa kesa tawa, di niya semelin sa Quran na di kesana na di bagan wallah sa pamanak benar. Matok na kita bawa pamanak kesana niya. O di kira ka pamanak, baka dia ka sa Quran wallah. Na kita bawa baka dia ka. Kemudian kepada dia kasih sunnah Rasulullah, ada sunnah kepada dia. Antu dah ni pelawan tanah kita Allah. Isa kena nanti kita mana layak sih syukur. Freestyle Rono. Anda yang dapat pakai sih. Siya, naging doon pa kakatawa tapi apa itu kaya naging doon tayo ginoy ya ko niya lumalas na naging doon ta baru tayo papakita yun siya. Iba yan siya po si umiyak na papakita namin, papakita namin na sa pamilya. Ito ay ko na balas na naging na pamilya. Wah, ada hadis tu. Man, ugi dati Rasulullah nak na bukan berarti subada supaya kapag iftar. Na berubah na berlebat. Ugi na ada bigir ka wallah balas, lagi binubada sa giyan mo to kaya makapag-iftar. O sapulo, na sapulo miya ko nga balas sa may puso. Nakadabo miyan bat sa mutar kira nga pamamugin mo to pusi ko. Wallah. Mana ni nabeso sa kapamilya ko pa man. Wah, sa kaama na namakukuha nga dito tumintin. Kapag-iftar na ka sa mga pamilya. Oo. Oh. Ayah kailang paman, ayah kadulong mangulaman, ayah kang bidaan o simbol aguso adat ng untaniya. Sa katano mga ama na panini at tingad nagyan mo tuwa ko man, nagpagigan nga kung mga pamilya nga na li'erdo illa. So kaswat wallah, kalangan mo to simbol. Nagkakuha kong dating Rasulullah, apel yung tasak mo sa pamanang pag-umini ka ng mga puno kung sa subatan ka, na lakasada ka paman, asib ka mo. Mana na so imbelas to parang matapos yung mga watatan. Kakuha mo, sa mga makapag-ilas. Inubis sudah karuman yan no. Oo ay, sudah ka naman yan na paman na doon, yan ka. Kepada sila tanah ya. Kaya mga pinag-umiyada yan nga kapangaruman na. Taman sa atang nila so kapag itiran gira. Yan na sa turato din. May bantan sa gil mo to kafir, ayat yak muslim yan na paman nakaudulungan. Sa gil mo to paman na kapipita ko Ramadan. Di muslim nakaudulungan na wajib berkanya ng paman na dis kanya na bukaan ta sa gil mo gawin ang bukas kanya na medan niya mo gawin. Kaya mo paman na kuan gawi na uganyan na paman na dikuman. Na ihtiraman lil Ramadan na itimam piyak ko manu dinya ku na pekan saya gitu na paman na dibagi sa mata klataw. Ay lagi din sa musafir sa sakit amya kapag sa unda kadundo. Na uganyan na paman na ihtiraman li hormat syahr Ramadan na digan. Manu dinya ku na kapag ako man ka paman na ubasah sa kuan yan. Nugin na paman na di niya mo nagpagilan sa mata klataw. Tapos ko nang beli din po. Wow. Sekotong ya, nabiyo ko sa liman na. Syekh, pag na-apin sa yung kaya kapsulag yung kaya Ramadan, nabunong siya sa Pilipinas, naging tutuwa, di ka papapugay na yun, say ko ito lilan, yung ito di ka panyata. Wow. Natunas na di siya yung Mustafa Karo,
Sa kamot mo, bigyan naman mugat tau. Oh. Nanto na siya kay ka paman na musaw ka sa limot di ka para susuka kasi ikukuan. Na item na kuan naging ko to kekaran niya sa ingid. Na sila mismo di makamili sa kuan. Mismo sa tanong isa kayo. Okay, kita nga sa kayo. Kaya marat na ibugyo na yun. Sa ko pa man na dapat namiad na ifta na matitimong sa kadaklang mga ulama na sa ko na pa man na diyo kan gusto sa dito ko sa Saudi. Nga pera ko siya rabu na ibugyo na gira ko na diyo di makikuko na ko pa man na siguro ihipuan. Eto tindigan ko na gil Saudi na imbede nila ko kaya. Naging kang grupo apa man ang manisan na mamulay kamis na mumpunin natin nga mabugra. Nasukyan ng mga ulang maratam sa Pilipinas kaso pag nangyari na sa nga ifta na padaguro na pagkadarpa. Kasi mananayaman na pagkaya pumisang buwan na sa niya hataman. Wala pa man na padaguro na pa man natin pakating umiti. Nasukyan nung pa lagi din na ifta mufti tanong. Aawid din na akal sa kapsundura magan sa kapulitan na aya pa man napatut na ayatan mo na unutan ka mas importante sa paisa-isa di suka pamunot sa pada ingat api na pambaybarata pa man na si titik na apo suka sa kapulunod ka sa Saudi na mas wajib ka malaka wajib ang takasa sa timantan lagi di man to amya ka na discuss katiran na to na tano kuan maniata sa salongan nag-gear sa uwin na esnet. Ano ba namin tiro na pa man namin balikan wa nung bida kay nun yung kanu paguna sa ako. At namin katawag na nakagi at irinabog na namin nung bida tanong kagi siyong paktan wa Saudi. At yung nadi ka pa man napandi sa sunna. Kapag yang sa subo pa man nakaw namin akwalin ulama na ayaw pagkunutan o inad na sumagubuli ang uluan. Karena tidak betul tiang iyakan yung mga madahi wa sunna. Na ayat yang nawajib berhutang ng takasasatiman. Kung gusto mo kaya nasak na isakot na pugnot mo di sa Saudi na. So kaya lagi na ifta na po man alhamdulillah kaya din tanong sa record. Ay mo bumagin na talaga na ito na yan ang sira. Na baka makalinoy ko agama di padanan ko pa man na initap siya ng mga unam ako mga katuro para suka padanan ng mga akwa kaya pa man sa mga kaul na ayaw mabagro na talo. Giyong mo ito tumagbunutan naman. Ika doon na di tumagbunutan. Ikat na yung tayo pagilay na so, mabuli ang ulwan na ito na isu yung mataklata. Gina ni mga kwan. Ay katulad ko tayo min, rahmatullahi alay, na ayaw pinaka mabugriman to ako ng tayo katalo. Ay gina ni mama na alma amulo bihin na yung tayo katalo. Kalangan natin no, ay natin mato na ayaw pumagin nila sa anonso, mufti, inayon naman ng gobyerno niya. Tama na, lagi natin no, ayaw makukuha, nagyong tanto na ipamana ipaganonso, dato. Ginganan na pa man ang mufti tanong si Sheikh Abu Hurairah, na alhamdulillah, man isa na tanong sa pasukan Ramadan, ako sa kapitan sa. Siguro siya lakaw na may batiyan na pusta piala nga pa Saudi. Nita sila mapita. Kaya sumul ko ra kalender. Pinapilita sila magpurumaman ko isini. Nakado siya mapinita. Tiga sang na matukap na nangagigya Saudi na paman na tiran tanto aakit juga pakasulda nga radyo babusaban. Madu. Makami bidil so kan og nga kalender na makadua. Ihtiyat, ikaw ihtiyat. Paman na extra sila. Apalagi Pari pinataniran mapita kata nami ako ni Abdul Rahman na pinataniran mapita na dito sila mago. O isnis. Mapagi na dipilpita ni Sheikh Abu Hurairah. Mungkin na so mga falak ulama al falak na matutariran na siya ko isnin. Na aya kadaglan na pakanyata. Anda miya kapatid sa gitwa Sheikh Abu Hurairah. Sama din. Sama din, sama din. At dali ka na mga bida mga hansip sa klap. Baka kamerero na kita dito mga ka. Ay papansin ko ba? Video na natin ito sa atin ng maglulas. Na nakapulang makapulang tayo sa atin. Ito ba ito ba na pagkakita. Yan na nakapulang sa batas. Yan ang nakuha.
maghibur yan pa kayo. namanya. Ay managturo na bid'ah na uta dalilian. Ang tanay ti Rasulullah, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa tanjam bubugu. Apa man ang tapi bubugu na dalilian sa Quran da gulolo Rasulullah. Apa? Udang gulolo patah khalifah. Nagiti bid'ah. Apa? Na inong mga digyan mo to 20 rakaat. Buto bid'ah. Di. Ay katuro Rasulullah kung mga samay ang gagawin na masna. O tahajud ka, nakakapsumbi nga naman durakat na silam ka. Ganyan tiro ay 10 karakat, 20 karakat. O ay mana niya nagito mong biyan, nagitong kasi kung mga tabi'in, mga kuwan na pamana, pipira 10 karakat na nila di sumbi na. Syakin al-Jazairi, isa man ulama sa Madinah, nasabnat tika kuman na mimba ta'alim laysa mimba birriya. Na'udhu billahi min ar-riya. Na ating natiyang ni kasubayan sa manduin na di kami sa 75 rakaat so na 70 isa ka rakaat. Pedro so kuan man na ay pamana betiak surah Rasulullah. Oy so tarawi Rasulullah na dua hadith. So hadith Aisyah bin Abbas. So ay sa natin na din niya pala ng 10 isa. So Ibn Abbas natin na din niya pala ng 10 talo. Okay, na so akwalul ulama ko piray rakaat tarawih na isa ako no na 40 isa ka rakaat. Isa ako no nagyang unta pa man 30 tlo. Pada kalau lagi nanangan na 20 karat ay ka 20 isa sopa. Wait there. Oh. Apa? Na pada nang sakaw. Na miya ka pamana susubba ka sumang ulama di taran biro. Na pamanatiran na ayat pinakataran pinasukip tin no Rasulullah. Tiro sa bigit isa sa kalair ka na pamana magagano na nagito ko. Kasimba na sa kalair ka kasi na ko. Ay man nak na bubidang na 20 bisa ka rakaat. Gi panahon tadi nung di kamera Jumain. Nanda Rasulullah nang biya kadunya nga pag imamiso mga sahaba. Pagane ko Ramadan na sikot lugo ina pag imamanezera. Siku kakupupuso Ramadan sa mga lambo na pamanapit tugo inapian naman niya sira ng pan. Tama sa mga ikatlong niyang giran magimom sa kiyo kung kapusan na Ramadan na tama mo tamiyag istoryo na sabi na tama natin yung takya pakarawan niya nung natanto kung biyati yan na inikawan na may bumidira o taso sohor. Mana diyan na mana sumasunod na pisimbi niyan sa barad Juma sa nga tarawih. Ay no to kabutu sa bida. Mana nang nabuto bida. Gimana takip dalil nga sa pamana at na bida hasan na kay timko mara pamana ni amatil bida to. Adi. Ay pamana si kumasa Rasulullah na ay kinitid niya ko kambara Juma sa tarawih. Si ko paganay na ubang bali wajib. Analin mo yan urutan. Kenapa yang kinitid niya no di mabiaso? Kambara Juma. Atong na dalil sa mabiaso kambara Juma si ko tarawih. Antalay adna hadith na sahih. Tiwala sa man sallama imam hatta yansarif kutiba lahu qiyam laila. Ay mana ni nagibo daw katir Rasulullah na ini subuyan na mas mabias ko tara pa man tarawih na pamana barajuma. Giti pa man sa mga ulama na tigran ay mabiya ko lang ano pa man nakasunat na pa man nakasinusin na ay mabiya na barajuma na suko. Tarawih. Ay mana mas mabiya ang barajuma kay to o sumbayan ka sa mas kita di kan lumiyo tama sa dilumi so imam na api ang katulog sa ipunong tapagan niya gawin na isusurat mo Allah diga ditahajud sa tama sa pagbangsa suko. Hindi man ang taputi pa daw kiyam na na. Ito tama na kalaw ka ba na. Ay man ni nagibo daw gisakit ni Rasulullah na wit na anak katulog ni Sufyan mutakang barajuma. Ay man ni nang takang bali na barajuma nak nabuto bida. Mutaka pa man tigo mara pa man ni amatil bida ay dali na pa man na bida hasana. Tadi pagkanero na sumanga pata khalifa na bigal sira ng Rasulullah sa sunnah muntaba'ah. Sumanga pata khalifa. Basta gulawla nila. Di sira ng supak ng mga di sira ng makasupak sa mga siya ko pa man nandoon sila. Di sira ng supak ng mga sahaba na betul ng tapingal pagkita sunnah. Ato na idalilanan na tiwaso na alaikum bi sunnati wa sunnat al-khulafa ar-rasyidin. Ayaw po bigal din sa sunnah muntaba'ah naging utapata Khalifah ay man nang tapigulo lo Umar nak nabuto bida. Ikadua na sa Umar nang utak ino niya to bitun sa ni matil bida to hadi
Kasi kung mapaman na kaya din nakikiran mag-imam Rasulullah na iya sa mga sahabat na nagatuon ka talo na sumisibero di sila di mamagulutan. Paman naman dagla grupo. Si pangumaso Imam Masaw Abu Bakar kami kalami mamudura kung nagiti masuso masjid. At di sila di sumay sa masjid tanat laro katawan na barang-barang grupo. Di isa sambaya. Natibu o marawa kiugin nga paman na barang-barang di mamagulutan na masasati man na imam yan namanya kape paras. Napiara tiara sa Umar. Piya kay sesera. Na kay umali Umar na may Umar tingnan niya madil bida to ato naman na miya ka pepe niya miyang bugutan. Na be magpikir na sumbida ti Rasulullah kullu hadalala di. Kapaman na bida uta bi makna logoy amay na paman na mini bugutan kay mapi. Ako to bida dalilin nang ano dalilin yang digtan o paman na pingulo Rasulullah upagan ay Ramadan na busok ako puso Ramadan. Gaya lagi mo ito paman na kuhan, ito na ba? Mutua doa sa waiter. Na ayaman na sunar una, kung nabumang buwi. Tadpo ahyanan mo, tatlo ko ahyanan. Andi ko baloy paman na sunar, idibig ka sa mutua waiter. Paman na pakaratan mo ito sa bagay mo ko lang makunta umangad mag-waiter na kuhan. Kemudian tiga nami ni dekat sama tu apa? Naik ke sama tu rumah dah kelatau, naik gue waiter naik ada kuan ni. Dua. Tasatin surah-surah naik pernah kadang kadang dapat berselak. Apa dapat berselak dua. Itu mia warat. Aku kira tak paman na saya kini apa paman na Fauzan. Na tingin na paman na apa na di tanur pelagan-lagam sopan dua. Si ko paman na waiter sabar lagi tu pelagan-lagam ko Quran. Dengan untuk pakaian, kaya nanti nama pakatan wisatan. Sopannya mana enggak? Kan dua. Kaya paman na gitu, paman na isa atau paman na mula hadar umum bukit untuk karawai na tantu. Paman na susah bagi orang nanti dan mas maafin nama lupa. Aku paman na kenapa begini ni saklian? Mungkin kenapa manuba bida? Kenapa manuba bida? Tasura-sura na pun kunut. Ibu kaya pakarawai na masalah. Makkah. Itu dah Wow. Maka dia member juga jumpa sama situ. Tinggal di sini dia lah. Sampai datang ya ini baru di bawah penyokong. Wadawi, dan bagus bisi biasa. Ibarat kepada manusia baru dia pak. Kami yang kan di sebelah sini. Atau waktu dia kemarin tak? Ayah pakai karena tahu tu nong ke sagung parak semua. Sekarang yang mikiran tu, nak mana? Ayah nak apa mengutan tu paman, di mana pihak paman nak kesagu parak sultan ku mga muslim. Gini apa paman na kita tu tiga pakam na kaya suni rumpung ini sepi biasa ulama. Nak apa pilihnya? Nama kamu mau tali si kusambe. Gimana nga paman na istifaf na ayah arjaha paman na ayah mamagrakon na sunnah. Kau pamakawajib na ini di ka pa kami dito sampai itu pun abatin sopan ka sampai yang pamakawajib. Bisa mga belag sa may tanggunang. Kaya suko pa man wajib na ujibu ba nga natin na kuman yan. Asala to ba tila? Nagiti ba man na ay arjah sa gina istifaf, taswiyatu suko, yung at tarasi ba ng musalli, na sunna muwakkad. Ay man na niya na kuman na susimba na adna ruksan adna azim. Adna ruksan adna azim. Ay aziman ang takigulan ng tanong ko simba ko upaman na kinisumpo. Ay man na niyan na inisumpo Islam na pagbubuitan o pagpapangtan. Ay roksa, nagyang mo tapiakan ko agwaga may ginag na sabot. Ay baratin upaman na gira musafir ka, na namalo ka karoon ng mga sumigwak o nabigan ng Islam sa roksa na ko pagay mani mo ba? Ino mga diging na napsipin, disipsipin, di sinang pwede pang sa wakto, gira di sinang di musafir. Antara kanila ni Semili ang suwagama. Nalagi din. May masurok sa tanong apa man na at nasakit ay kibulungan na dito ni Bubibe. Nanakuha mo yan. Inop nakikaw pa kati kong mga ulama katigat na pumimikiran. Ito yan sa tanong mga ulama sa kuat. Mga pedamya sa Madina na paganin ayat tinigil mo na nasusupak na nangyaykuan. Natubiograf na malukon niya man nasa sarigan, malukon niya mga pagdadatan. Kami ni tahu graf no, tu tira na tahu gino pagaring ini kami akan lalai discuss sa. Tumio graf no, nanti na kuyo, ano na itindig ka sa diyan distancing sa sampai.
Kaya gari, niya ka kilastan mo sa Saudi na so mga gulutan mo sa kuwan, Jamia. Nang ito, akip ko mo man na ito, nang tayo mo ira. Nandito pa ka raw kung makaisip. Ay pa natiyar mo ba, ka na ng mga laon. Napapatiyar na ko yan, napagisip na kuman, kung ipamigiran na mo paman, nakiyaw pa katangiran, paman, nasubak mo sira. Paman, naataw ako rin gari, paman, na pagistihad ako pang tiyar na kate. Saan mo bibos ni, saan ni kuwan siya. Kaya kaya tiyar na ko yung bata ng panunggiro ang tunay pamigiran ka sa. At yung nagito, tiyar na ako. Nalagin mo siya, ito, kaya kuwan na, kaya saparan. Ay manan yan na opsyon benta no sa paman na mag-otaw ta tanong na kino tanong tarok sa. Lagi hindi ka pa ni mo ko. O manu di tanong mga pita pia magbebeta no na sakso sa benta no na tanong pud ko aso. Roksa. Na mas wakap man ni sila sa mas kita sa mga asunto. Ba, ano niya pa sa Deo? Wah. Sa ba?